Mga igsoon karong adlaw atong gisaulog nga pistahan ni San Juan Apostol ug Ebanghelista. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasaw kanimo. Mga igsoon, moinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisalo ko sa Dios nga magahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nagalapa sa udako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kanilang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuya ako kang Santa Maria ko naing ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluin kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, pinagi ni San Juan nga apostol,
Gipadayag mo kanamo ang mga tinaguan sa imong pulong. Itugot nga masabot namo pag-ayo pinagi sa pagampo o pagpalandong nga ang giayo niya pagtudlo kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Kristo mong anak nga buyog-ariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita ug nahikap gayud. Sa diha nga gipadayag na ang maong kinabuhi, nakita namo kini. Busa nagmatuod kami niini o gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban samahan o gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang nakita o nadungog namo aron kamo uban kanamo mahiusa samahan og sa iyang anak nga si Jesucristo. Gisulat namo kini aron mahimpit gayud ang atong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadya untang mga mayong tao diha sa Ginoo. Magsadyaw ka, diha sa Ang Ginoo hari pasadya ang yuta. Palipaya ang daghang mga panganod ug kangit-ngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom maong ibarugan sa iyang trono. magsadyaw diha sa Ang kabukiran nila na yugtalo at tubangan sa Ginoo. At tubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong. Ug ang kanasuran nakakita sa iyang himaya. magsadyaw Ang kahayag ni banag-banag alang sa matarong. Ang kalipay alang sa maligdong o kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong. Ug pasalamati ang iyang balang ngalan. magsadyaw ka,
Ginoo manaa kaninyo. Manaasam kanin. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ikaw o Ginoo. Sa unang adlaw sa simana si Maria Magdalena midagan og niadto kang Simon Pedro. Og sa tinun-an nga gimahal ni Jesus o gingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo o wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ang laing tinunan nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha. Apan ang maong tinunan mas kusog nga midagan kay kang Pedro og nahiuna pagabot sa lubnganan. Midikubo siya og iyang nakita ang panapton nga lino. Apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya o bidiritso siya ngadto sa lubnganan. Og nakita niya didto ang panapton nga lino o ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nayuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakita siya og mituo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon aniya kita sa oktaba sa Pasko. Sa pagataw sa atong manunubos, apan ang atong Ebanghelyo nagisgot na og pagkabanhaw. Ang pagkatao, ang pagkabanhaw ni Kristo mga igsuon, adunay dako kaayo, dako nga panghitabo diha sa kaluwasan sa tao. Ang pagkatao ni Kristo nagpadayag sa dakong gugma sa Dios alang kanato nga diin nagsugod kini, nagsugod ang kaluwasan nato. O in between ni ana siyang pagkatawag sa pagkabanhaw, ang mga pagsangyaw, ang mga milagro ngayang gihimo gibuhat o ang gipanudlo nahimong matuod o nahimong lig-on diha sa pagkabanhaw ni Kristo. Mga igsuon, dako kayo ni nga dako nga hagit diha sa matag usa ka nato. Hagit isip binunyagan diha sa pagpadayag usab sa tundakong pagtuo o pagsalig ngadto sa atong manunubos. Nga diha sa itong pagdawat niya, isip usa ka bata, niuban kita niya, diha siyang panaw sa pagsangyaw, o diha siyang pagkabanhaw, kini nagpadayag kanato sa ato usab nga panahon sa pag-uban, ngadto kaniya siyang gisaad nga gingharian. Ang iyang pagkabanhaw nagpadayag ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan, dili mao ang katapusan, kundi adunay laing kinabuhi uban ang nabanhawng Kristo, ang nabanhawng Dios. Apan kinahanglan nga kita mo panaw, udi astong panaw daghang mga pagsulay nga atong masugatan, daghang mga krisis sa kinabuhi nga atong ma-experience. Apan dias tong panaw mga igsuon, ang Dios nagpasalig kanato nga siya mao ang Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios dili gayud mubiha, kanunay uban kanato sa atong panaw hangtod nga maabot kita ngadto sa atong padulngan nga mao ang gingharian sa Dios, nga mao ang langit. Apan taliwala niya na sa panaw, adunay ups and downs sa kinabuhi sa tao. Usahay, daugontas ng pagkatauhanon, daugontas sa matimtasyon,
sa yawa, apan anak anindot lang, diha mga igsuon, uban usab ang pagpasaylo, kanunay, ang paglaom sa Dios nga taliwala niya ng mga experiences sa kinabuhi sa tao, ups and downs sa kinabuhi sa tao. Ang ato gayong padulngan mao ang gingharian sa Dios nga mao ang langit. Mga igsuon, gipadayag na sa Dios, gibuhat na sa Dios ang iyang papel. Karon hagit kanato usab ang pagbuhat sa atong papel. Aron matuman gayud ang plano sa Dios nga mao ang atong kaluwasan. Hinaut unta na kita usab maningkamot uban ang grasya sa Dios nga kita mahiabot ngadto sa gisaad nga gingharian nga mao ang langit uban sa atong nabanhawng Kristo. Amen. Si Juan gitawag og pinalanggang tinunan tungod kay siya nagmakanunayon suod sa kasing-kasing ni Kristo. Magampo kita pinagi sa nagpagkatao nga Dios ang nagipadayag diha siyang ebanghelyo, ang pulong nga mao ang kinabuhi, ug moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan magmakugihon diha sa iyang apostolikanhong misyon nga gisangon kaniya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga manlimbasog kita nga mapahiuyon nato ang atong kabubuton ngadto sa kabubuton ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sama kang San Juan, makaangkon kita og halawom nga kahibalo mahitungod ni Hesus, pinaagi sa pagtuon sa mga kamatuoran sa atong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga magmaisugon kitang mosunod kang Kristo bisan hangtod sa krus ug sa lubnganan nga walay sulod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga magmaisugon kitang mosunod kang Kristo bisan hangtod sa krus ug sa lubnganan nga walay sulod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga makaambit kita diha sa malumong gugma ni San Juan alang sa atong mahal nga inahan si Maria Santissima. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Amahan sa pulo nga nagpagatao sa among paglipay diya sa pagatao sa imong anak, patalinghugi kining among mga pagampo, among gihimo hiniusa sa pinalanggang tinunan ang among sumbanan sa kinabuhing Kristohanon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo ra kung sakripisyo duwaton ta sa Dios nga mahan magahom sa tanan. Dawatan ka sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabut alang sa pagdayang paghimayan sa iyang galat alang usab ng kapuslanan sa tiguog niya sa tus nga simbahan. O Ginoo santos sa kining mga halad o gitugot nga gikan ining santos nga misa, makatunan namo ang tinaguang kinadman nga imong gipadayag kang Juan imong apostol, gikan sa mong tinugdan ang pulong. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panaasam kanin. Hibayaw niyo mga kasing-kasing. Ama nagipayang at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matay. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magahom sa tanan. Angay matanong gayud nga pasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mo ang pulo nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa tingalahang paghahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya gilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasi kami sa payugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga santo sa langit
nagasangyaw kami si mong imaya, diog sa walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu ng pagsantos tining mga gasa, aron may mo kinilang kanamong alawa sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikaw sa mihatag nini ngadto siya mga tiun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan halang kaninyo. Samang pagit ang pusang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kaniyo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kiniyo Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanyug alang sa tanang mga tao, aron mga salama pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ang paghandong sa kamatayan ng pagabanaw ni Kristo gahal kami kanimumahan, ninimpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubag malagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas sa ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaw mo na banhaw sila ug ang tanang matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nanulay sa Dios, kang San Jose ngayang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos, nga nagatuman simong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon, amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatagan na kanimo mga gahungamahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanandungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong gitulukan nato sa atong manunupos. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, yung kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sipo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasang kanimo. Ipakita tang panaginig sunay, panagdait manaa kaninyo. Mga igsoon, kinimong kudero sa Diyos nga nagwagtang sa mga salas kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, Ko angay makalawat kanimo, apan away ipanglawa. maglawa, mga ayaw ako. O Dios nga magahom, itugot nga ang pulo nga nahimong tao, nga gisangyaw ni San Juan nga apostol, magpuyunta kanunay uban kanamo, pinagi ni Santos nga misa, nga among gisaulog. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Kataling banong pangaliya, ngadto kang Senyor Santo ninyo. Magampo kita. O Senyor Santo ninyo, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw nga mong malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi nini mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagaalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong. Mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo ninyo, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mawimong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo ninyo, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinagis sa mabinantayon nga kaligdong, pagdawog sa kakog, pinagis sa manggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinagis sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinagis sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom,
isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamilis sa langit, sa kamubukda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala na'y pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senior Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisokamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapos ang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himoa nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumungag gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy. O gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagul-anan o kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiya ang among mga pag-ampo o gipadala kanamo ang kalipay o hinabang, aron kami magdaig kanimo, huban sa Amahan o sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panaasaw kanimo. Iduko ang inyong mga ulog atong pangiyong panalangin sa Dios ang atong tubag. Amen. Ang Dios nga nagtukod sa iyang simbahan, ibabaw sa mga apostoles, manalangin unta kaninyo pinagi sa mga pag-ampo ni San Juan. Amen. Ang Dios maglamdag unta kaninyo sa pagsunod sa panag-ingnan sa mga apostoles ug sa pagsaksi sa kamaturan at tubangan sa tanang mga tao. Amen. Ang mga pagtudlo sa mga apostoles naglig-on sa inyong pagtuo. Ang ilang mga pag-ampo magdala unta kaninyo ngadto sa inyong tinuod ug tunhay nga puloy anan. Amen. O manalang kanyang Diyos ang magahom sa tanan, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalan santos nga misa, manlakaw kita nga puno sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!